Bisa yung tanan na. Busy kayo mas masilpon ba? Ay lang mapagtanaw dari kay masakpan yun yung mana. Sexy sa oh. Gandang dilagyan na yan. Busy ba di mo ka? Iya, ang usa na problema, permente gina siya na problema oy. Nausa mo problemado na ba? Iyati ning paus. Mambawas di ka. Uy, day, asa man mo ba na, day? Accept ba? Asa ba? Wa mo mga banon ta na. Uy, dong, asa man imong asawa, dong? Igutom na ka, dong. Sabi ni Kat-Kat, kasuhan daw din ang frustrated mo. Yate. Patay. Happy birthday sa inyo. Kayo dalawa. Hindi ba pa? Dali, kayo tatlo. Sige, kayo tatlo pala yun. Oo, 3 yun. Dali na. Isa daw. Kape na lang, kape. May laman yan. Uy, di man ka pwede, ana. Asan na yung mama day? Kape yan ba yun? Dong, sana yung mga mama dong. Asa yung ikaw dong? Dahil ikaw. Dong. Na ikaw. Dong. May pamila, Uy, dong. Pamila ba, tawagan Dong. natin. Tubaga sa... Uy, dong. Hello? Di na may Kape? Hindi po na kape. Aon na. Turang inahan din to ah. Ako may witness. Sige. O sige, ikaw witness. Yun sa man ito. Ano man itong naman ito kaso. Ipatay yung loob. Yun sa pagpatay. May ino na, day? Kita ko sa swimming pool. Anong kita ko man? Ano ba ka doon? Champion. Ito na na, mga yung ate. Uy, sabon na. Sabon man na. Di man na champion. Pounding. Oy. Dong, iniinom ni Mana. Taon, kaluis bata. Asa mang inahanan ni? Uy, ang asawa, ang tato. Yummy, yummy. Doon, tanaw. Lah. Uy, day, giunsa man na ni mo yung anak, day. Abi, yaro mo, nabog na lang mo. Ang inahan, pareha sila na kayilo. Tura. Asa may iingon ni Ma? Daghang salamat. Very good. Mabuhian ba? Butang, butang. Butang nga. Butang. Doon mo sapatos doon. Pagita ang partner. Sige na lang. Ay, kagamay. Ano? Videographer? Ina rin. Hay, asawa ko. Tay, guwante yung tika sa radyo. Bahay daw. Das bahay ba? Nga maman.